What's the style? Pagdumot style! Timan ilang kini. Ngayon abot sa panahon sa panudya. Pangitaon ko yun ikaw. Ug watas-watason ko ang imong kasing-kasing nga nagtago ni ng dughan mong malibuton. Palami style. Ibayon ko ikaw. Ihatag ko kanimo ang langit. Ipaya ko. Kasilag style. Gikasilagan ko ikaw. Magkalimtanay na lang ta. Dili na ko gusto makita laki pag imo kanino. Lisod ng papalikod ang baha. Paigon sa bukid. What's the style? Mga sugilanon nga matapos matag-adlaw. Sa mga nagkalain-laing hitabo sa kinabuhi sa tao. Mga hitabo nga dili gayud makalimtan. Kay nasulat naman sa lapyahan sa panahon. Nga bisan ang mga dagkong balod. Dili gayud makabanlas sa mga lama sandumanan. Nga dili mahimong makalimtan. What's the style? Gidalit sa Ariman Production Center. What's the style? Ako si Omar, ginaingon, wa ko'y plano nga hilabdan ka. Apan nadalang giguni mo, nagpuno-puno lang noon ka sa akong problema. Mao kini ang nahitabo sa akong kinabuhi nga dili nako mahimong mahikalimtan. Nag-brief na kong daan. Inigawas ni Nancy sa banyo nga naligo. Guruyon ko dayon sa skatre. Ug birahan dayon ako. Lami ara ba ka uno ning bag-ong ligo eh? Go-up ka ihi. Uy, ang akong cellphone. Kinsa man ning nanawag? Uy, si Mama Turyang man eh. Hello, Maturyang. Omar, ang imong manghod nagpabadlong na satay. Mamugos kit upang ngayo kwarta. Abi kay bag-o man kong nakadawat sa akong kanang pensyon. Daghan taong kay kong bayranan, oy, kuryente, tubig, uban, pamangayo, gyud. Naunsa ba taon na si Mayong eh? Sila pa'y nangipon sa bay. Sila pa'y magkasulhasol imong maayo. Saon man kuning manghod mo nga wa may trabaho. Ang kalib-in, maura may naay trabaho. Ayon na paghatag kwarta ni Mayong maha. Mamugos lagi taon, basig mag-wild unya. Masa man siya? Tuwa pa silong naligo. Human atog ligo, musaka na to diri kay mangayo lagi siya kinintos. Ayo paghatag ha. Muan ha ko karon dayon. Kasab-an ko na. Kung mutubag-tubagan ni Ron, na, kulatahon ko na siya. Sige ma, bye. Ay, magsulubon ako sa kasunis. Aduon ko salpahis kong manghod. Dong, manako kaliko. Day. Ako. Day, mula ka ko, Day. Kay, naghubo naman ang kataon ng gawas banyo, Day, eh. O maga mag-brag panty. Balik imong kay Sunis. Mula ka man kaka. Umutara ba na ako eh? Muadto ko sa salbahis na kong manghuday. Kay buot na sa mga kwarta ni Mama. Pero, unya na lang kong muadto eh. Di man to importante. Karong imo. Ihumot kayo may importante. Tanas kwarto na. Ano daw yun? Dang, okay lang manggod unta nga. Anhi lang to sa wanan. Kita ramang duha. Pero, sige na lang. Ay, ito na kwarto na. Ito dayo. Mutangin mo eh. Kayo. Ako manggod ka makain. Bisan dili ni bantang. Bisan ko ito ni. Rulab kayo ko ni. Tapos imo. Ha? Bausa ko. May kitahubot na kong dagat. Siya eh. Kami akit ang nilitan. Dako o taas. Ang sunod ani kay Sige pa na yan si. Singalo nga pang ako. kana di Mag-69 tabi. Tuwa na yun. Bali na yun. Ini.
Kakutas na gyud oy. Bida sa di mamay. Muhatag maneka. Patriyag lang sa kagmo. Ayo, ilisang lagi na kog sweldo. Sweldo ni Marian, lisang di ka. Bueles lagi pero maluoy ko. Kay duhagod ng inyong anak nga siya ray nagpakaon anak gud. Wa makitrabaho. Ay, sos. Mga player lagi ko. Bida sa niya. Arin ako ba? Ang mga bata, ako na itong ipakaon ha. Arin ako. Paitan ning anak ka oy. Nagsalig ra bas iyang kapuyo. Ay, asa ba sa disumar? Ingon siya kay muane siya aron siya kanang mubadlong siyang manghod pero wa man. Ma! Ay, ni ana di ay wa palibak. Ha, wag yun sila magkita. Kay dito agis ko sinang iyang manghod. Bida, naabtan pa na ko siya eh. Piti, anong yun ba? 3,000 na gyud ang huwam anak niya nako. Kinahanglan nga ilisang yun ni Marian ni Ma. Imo pa ng tanang gastos bay, tubig, kuryente. Unya, huwaman pa kag kwarta, nga way bayad. Ako'y maningil ni Marian Ma, inigsweldo. Ako'y maningil, maturyang. Maglisod og bayad, Anas Marianak. Ay, okay ra, oy. Datahan lang nag-usak libo, okay ra ko. Basta ma, ako'y maningil ni Marian karong ting sweldo. Ako'y maningil ma. Mao ba bay? Na problema kasi imong igsuon nga way trabaho? Kay sige lang panghuam o kwarta sa iyang inahan o sa inyong inahan day nga way bayad o sobra. O lagi bay, way trabaho. Ang kalipin rin gabuhi niya og sa duha nila ka anak. Kaluoy si kapuyo no. May kay iwasan siya biyahe sa babae da. Buutan mo nas Marian, bay. Pero wata kahibaw unsa sa una anak. Kura ba? Kita na bagikos bunal nga sa akong manghod. Kay ako man nagsuon, tigli kinadako iya. Layo ra na sa ako bay. Agoy, gamay din nagbunal ang imong manghod. Oy, kuyaw bay. Kuyaw day kung mabiyaan na. Mabiyaan gina siyang uyab, tanawan niya. Mabiyaan na siyang kalibin. Day, ugma, sweldo mo nimo, no? Di ko pakita sa bahay, ha? Inig uli nimo, inig hapon. Ugma ba? Ikaw balibad ni Manoy Omar nga maningil sa kong utang, okay? Unsa may akong ibayad, ano, nga dagan man tag-utang. Ay, paita bayaan ni, humong ko'y kalipay inatong papuyo, eh. Tapulan kay ka mga prayog trabaho. Yes, Jerjer, luya pod ka. Ay, tagbaw tagpa-strong anang imo. Stilan mo, ni problema. Ay, magdila to. Ha? Kayo, daan kaya kong dila sa, ha? Kita ka? Day, dila nga nara ibabaw ang gilok. Kapoy. Mas lami gitong imuha, nga tos ilawom ang gilok ba. Pero manay ayong imo, di na ko ay, paita, di pa dako, luya pa. Hindi, Marian sa doy. Maayo ron og kay Warus Mama. Tuas probinsya. Si Mayor ron ang ug ang gikalibin nga naas bahay. Pugson ko ginako sa pagpangiron si Marian. Kira man ako nga udatag katunga sa utang ni Mama. Ang importante nga makahatag lang. Sila pa'y nangipon. Sila pa'y mangitag hasol sa akong inahan. Marian, nagpanti na mo ka, bra. Niarak ko kay malingil sa inyong utang ni Mama. Biyari na ko, kay ako rin hatag ni Mama. Sige na. Dugay na ko nga nakabati og istorya. Nga dako ko no ang imo, Manoy Omar. Marian, imo, manggugong, higakusog ihagan. Ang imong boobs na mag-id, may isang lugar. Tagsarabay kay mo, George, na ko imong manghoyd. Tanana, sa katrita, libaya ko. Gusto ko matakpaw sa sex. Dali naman, Noy. Manoy, kalami mo nga. Kalami. Manoy, Bisan may duha nagkakaanak na ni Agi. kalami. Busok pagabog. Ang imo sa ano. Katanaw ng imo. Makulit ko sa imo. Akong bola kong grip. Sige. Wow.
Grabe anak kadako kataas. Kini mo akong gusto nga matilaway ni. Hinahinay lang nga kay batok. Kasagit sa ngipon. Hinahinay lang. Kadako ani. Basta na. Plaster na. Ibilan na naman mo kapaabi. Dara. Ready na ko. Kabantang ka si Muhay. Huwag nga akong asawa ko uton kaayo. Dara. Inip. Mao ginilami. Salamat. Kalami. Manoy. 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 Sige pa, Manoy. May nahitabo gyud namo ni Marian atong higayuna nga kalip-in sa akong manghod. Human sa nahitabo namo, wa na lang kumudawat sa bayad sa ilang gihuman sa kwarta ni mama. Ako na lang nibayad og sekreto ni mama. Ako na lang intawon mo ini bayad. Mga katumang kasama ang kaagi ni Umar, dinining tulumanon. What's the style? Ako na lang intaon ang nibayad style. Kini mong sugilanon gisuwat ni Jay Badayos dalit sa RMN Drama.